akong problema, bahin ni sa akong igsuon na kaluha nako. Bright maguning akong kaluha, mao nga nakautang kog maayong kabubuton. Ug mo iyang gigamit batok nako pagpakonsensya. Pero aron inyo kayo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Hoy, Ami! Bida, sige lang kakatubang ka ng cellphone na. Huwag yun ang mga libat ng mata niya tinutok, anak. Tay, don't bother me. Bata sa toko, tanong ka na, banid-banid na karon. Nakanain mo sige katubang ka ng cellphone ba? Iwa pa nagilakaw. Ano mo itang trabaho? Bida, ni mo makatabaw, tata sa itong kalisod. Tay, wa man gani nila katabang si Emmy nga akong kaluha, nga bright kaayo na kay nako. Ako na noon. Pastila, nag-eskwela pa man na, naon sa... Ikaw, wala naman ka mag-eskwela. Kaya sige lang kag-cutting sa klase, hanggawa ka. Sige lang kag-hagbong, sige balik. Ipulaan ko na ni mo yung maestra o mga maestro ni mo. Buntag sa'yo, birahan mo ang tatay. Dukduko, tanong ka diha. Palungag na dito, kaw. Dito sa atong lagaw, ako misusi. Ani? Ako, Uy, asan ka po? Uy, paggamit ako, bi. Nara, Aw. Uy, Imi, paglungag sa daybe, kay nanghugas mo ko diri. Ay kung sa muka, uy, gatiwas ko aring akong project karon submitin ako. Hilasa, abi kay Bright man sa eskwelahan, di na lang pasugo. Bida. Unsay giyo-iyo ni mo diha, Amelia? Wa tay, ay, nakatakanta na ko tay. Unya, nagtunas, Pagdali og diha, nagop. Kagdinutingog na. Lano, sakita. Mura magratang kugo ko, birahan mo ko sa kong pader. Palungag na diha. Lagi tayo, oy, nanghugas pa ko sa kalgero. Kakidort. Mao ni akong sitwasyon diri sa bahay. Halos ako tanang trabaho kay ang akong kaluha dili pa trabahoon sa akong amahan kay graduating na. Gipa-focus gid og maayo sa pagtuon. Mao na nga ako'y bunog kaayo sa mga trabahoon diri sa bahay. Unya, Pre Pascual, Pre. kumusta naman ka? Si mas usual gihapon, pre. Parehas din mo, nagantos kagwapo. Bawag na iganahan ako ni mo, pre, kay mutugaan yung kasinuod. May sad ka kang mananag ang kagyod ba? Onya, pre, ka na. Unsa mayato, pre? Saagmang ka. Pre, ang among anak sa ilang gitrabahoan nga kompanya, nag-hiring kuno sila. Mo ba? Uy, marisip ko. Pusod lang akong anak, be. Bobitong gianhita ka, pero baga, kuan ba, kining mag-agi po lagi hinuon og exam, mo take sa iyag exam sa kompanya. Ay, wablima na, pre, noon sa... Pero kinilang akong usa ka anak, pre, kay... Wa man ni trabaho ko taon. Kining usa na akong anak, pre, eskwela pa man eh, schooling man eh. Graduating naman eh. Sige, kanada lang. Pati ka na sa exam. unsa tay? Naay hiring og trabaho? Na ang anak ni Kuan, pare Mumoy, nagtrabaho anang kanang kumpanya, ha? Unya, miingon siya nga, ang nag-hiring kuno sila. Mao nga, paplayon ta ka dito. Pero butik juga ka na exam ba kuno? Na, tagap na ko daan ana, uy. Ngano makinahanglan pa man sa nag-exam, uy. Nga nagkinahanglan magkahana sila. Ay naon sa, biha ka nga ikaw may nanginanglan og trabaho. Buot, binuong ka. Natural tayo, uy. Magbuot ko kay ako ko'y trabahanti ko. Unya, buot ka tagiya. Tay. Mag-apply dito. Sige lang ka katakanta din, ha? Bayrabag ngayon. Nya, lagi. Unsaon lagi na ako nga na may exam. Sigurado man siya kung tagak na ko, ana. Maghago-hago lang gidi ay ko. Ay, panaghap lang diha. Unsa mo? Makataghap na ka. No, di ko tay, uy. Bangka ka. Ka. Tay, ako na lang take og exam para niya, tay. Ako na lang mo take og exam, tay. Pero iya nga na nga akong ibutang. Total, sa picture parehas may mignaw. Tural kay identical tuwing good mo. Sa anak na lang tay, ha? Ako'y mo take og exam. Iya nga na nga akong ibutang. Ug magkapasa, siya mo trabaho, dili ako. Ka na. Nindo na nak. Kano sa man nag-exam? Wa kaayo ko mo react sa ilang gisulti ilabi na sa akong kaluha kay sa akong sabot nagpabilib na sa dis akong amahan. Mao nga ako na lang gibaliwaoy. Unya miabot ang adlaw sa akong amahan. Tay, happy birthday, tay! Happy birthday, tay! Salamat mga anak.
Hala, niyang anong magulanon man ka, tay? Tay, kinalang malipayon ka karon uy kay birthday ni mo. Ako kaniad to, malipayon ko. Pero kung wa pa lang yung magbuwag-buwag nga barkada na mo. Ay, kabala ka, tay. May sorpresa minimo. Nia sila. Di ang mga barkada ni mo tay uy. Ako tawagan tay ha. Oh, beer call! Beer call! Beer call! Pre, happy birthday! Happy birthday, pre! Oy, niya mo? Siyempre, basta berkol ni Adayon me. O siyempre, may karumi para ni mo. Ipagawas ang bida para mag-berkol na ta! Wow! San Oo. Miguel Pilsen! Tumatik na, pre. Basta berkol na! Oh, tumatik! Ang San Miguel Pale Pilsen, sarap lagi kasama! Mas aligri ang beer call basta kompleto ang barkada, tay. Mabitaw nag-beer call dayon ko nila. Amo ba? O sa babay paabot ninyo? Ablihin na na! Oh, wow! Ha, basta perme ang berkol. Perme sarang San Miguel Pale Pilsen! Oh, cheers mga pare! Cheers! Yes! Okay! Oh, cheers na yun! Cheers! Cheers! Okay. Wow! Birkol pa! Birkol! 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 Puwerte taong lipayas sa among amahan nga among giandaman og gamayng hikay para sa iyang birthday ug ni samot pagid iyang kalipay kay diha iyang mga barkada. Unya nang labay ang pila ka adlaw. Tay! Tay Pascual! Tay! Gano ka? Ngano ka uy, mura man kag alarmang tibok barangay nung tawag ka. Ngano day ka? Ngano ka ba, Emi? Ano sabihin na itabo ni mo? Tay! Tay! Gitawagan ko sa kumpanya nga akong gitikan og exam. Onya. Nagkapasar ko, tay! Ha? May trabaho na ka, ami! Ha? Atuan niya para sa imong interview, ha? Ha? Unya pila may sugilanon, nakasud gid ko sa maong kompanya, nagatrabaho gid ko tungod sa panabang sa akong kaluha. Unya, Oy, Ami. ngano tay? Kuminaw ha karon nga doon na kay trabaho ba? Mm. Ay, kalimot sa pagtabang sa imong kaluha, ha? Kay siya nagtabang nimo aron makasul ka na sa imong trabahoan. Kaya kung dili patungkod niya, di nyo kakasud kay sigurado ba kung di ka kapasar sa exam. Ay, birahan man ko nimo tay. Ilom day, birahan god. Tinuod bitaw. Kamauso ko mutan ako utong kabubuton tay uy. Oh, may noon. Kung mauna ka nang, may na maglaro ta ba? Lisod kayo. Ay ang ato sa tay siguroon sa nato atong kaon diri kay na high blood na ko sige kaon anang buwad uy. Nyawa mo nagko. Nanagko lagi pero sigang mata. Ilom dia ay. Sagdaan na siya sigang mata dia. Sanginan pag yung buwad. Kaki-dirty. Ami, asas tatay? Tapay gilakaw, mangumpra to siya hapit kay gitagaan man to nako para kumpra. Oh, nanweldo na mo? Oh, Gay ko kwartabi. Ako rin nagtabang ni mong magkasuot ka diha. ay lagi uy nahibaw ko. Pila mo imong huwaman? Oh, nasayhuan man. Nasaybuot mag-ipasabot ako pa ni ilisan. Oh, pwede ra sa dili na lang. Uy, ami. Wa pa kakaimpas aning akong pagtabang ni Muday. Wa pa na sa kuko. Mao ba? Bibi, tagay kong tuki. 2K? Oo, magkaabot og 3K na lang. Hilom na imi uy, kasi pagtuon mo na akong manager akong trabaho, at akong sweldo. Oh, 1K na lang. Huwag pagkagtuki ha. Ha? Ang naitao. Ang totoy, basig, maningil to. Ari pa kasi kong kwarto. Oh, wala ganyan bayan na. Nagsalik lagi siyang pinangga kayong tatay. Abi kay bright man siya. O, lagi, oy, kadiyot lang, Ana! Unsay, kagwapo. Hay, musta ka? Ha? Bisita to di ka din sa inyo. Napangutan na ako. Ay, tayo pa sa kinsa man ka? Ha? Amy, wala ka kailan ako? Ay, hala, sorry. Si Emmy de Montoyo. Sorry ha, dili ako si Emmy. Iya kong kaluha. Oh, may kaluha din siya? Oh, og pila mo ako. Kanina ta ako siyang tawag ko na. Uy, dili dito siya.
Dili na itos, Amy. Pagkabungot. Abi na kong nagpagwapa sa maayo. Daoy, abi na kung di ka gud maani ka. Ha? Huy, kasabay sigahan mo dili diha. Ha? Hagapon. Kadit. Ami? Ami! Oh, unsa man? Dili na sagot. Unsa man? Palitan na yung snack si Dexter B. Magdali ha. Ha? Aw, oo. B, Sabi, kwarta. Papalit pagkakag-snacks para sa imong bisita. kwarta ni mo may gamita, uy. Mga man ka na ko, uy. Kabay doon ay trabaho, ha? Ug di ka makasud anang trabaho, kung dili patungod dako. Dili ka kasud anang kompanya, ha, uy. O lagi. Sige, ako na. Ga, sutoy lagi ka. Ayog i-booking ta kag buanga ka? Ay, ga, asa man taron ga? Ha? Asa taron manuroy ba? Aw, anhilang utagod. Daoy. Gusto na ako nga ato ta sa gawas. Gigi. Ngano kami? Wa man. Ha? Siwa man. Wa lagi tay. Kung baka kiha ami ha. Bida. Nakailabay kayo ko ninyong duha. Usway bilima ninyo eh. Unsa man nag-away mo kamuluhay mong kaluha? Tay. Paita ning makautang tag kabubuton no. Kay murag ang puno naman lang niya ang tanan niyang gusto. Unsa man ka? Wa ko sabot oy. Ami klaruhan na oy. Unsa man na? Wa ka kasabot tay. Wa lagay. Aw parehas data. Ay pagkabuto ni mo ami. Ay pagkakidor. Ang tinuod kasultihon na kay kus among amahan ang gipakitang bati nga batasan karon sa kong kaluha nga murag gipakaubos gyud ko niyag maayo ba. Pero nagduha-duha ko kay nahibaw man ko nga pinangga kay siya sa akong amahan og siguro ko nga siya gyud mo ilabanan. Unya usa ka adlaw ana. Uy hala ka. Wala ba si Emmy dinhi? Naibaw ko nga si Amy din eh. Wa diri mong kaluha. Pero ang tinuod, ikaw may ako tuyo ron sa pag-anay din eh. Ha? Unsay bot mong ipasabot? Ni ako, aron, mamisita ko niyo mo. Naunsa ka? Nayapag ka? Ngano butang umisita ka man ako? Lumpungon minimog sa akong kaluha? Ha? Dili na mao. Ang tinuod, wa naman si Amy. Unsay wa na mo si Emmy? Buwag na mi. Oh, unsa? Nakigbuwag ko niya tungod kay di na ko masabot ang iyong batasan eh. Aw, nakaila ka na gid sa iyang batasan. O tinuod na ami. Sa dihan nakita tiga. Dihan ako makita ang kalainan. Ang kalahi sa inyong batasan. Kadung yang ibuhat din mo katong diri ko anumdum ka. Wa ko kayo na to eh. Mao ba? Naibaw kong nauwaw ka ito sa iyang ibuhat. Huwag ako'y naluoy ni mo. Naibaw kong nakalitan ka karon. Pero ibuhat ko ni tungod kay nakita ko ikaw. Huwag diha ni mo mipitik akong kasing-kasing. Unsa? Pwede ba ka na ko ma-invite o pangaon sa gawas ron? Aron magkasulti tag maayo ba? Ayo kardok. Wa na mi si Amy. Ako'y kigbuwag niya tungod kay wa ko kauyon siyang batasan. Maghuwat ko ni ugma ha? Adto sa gawas imong trabahoan. Okay ra ka? Wow! Ninduta gud aning isinaha. Hala, ang say buti pa sa gud ani. Ug ganong ni aman ka? Ngano, wa ko'y katungod nga mamisita sa imong kaluha? Wa naman ta. Buwag naman ta. Sige yan, ugma ha? Sige, bye. Adar ko. Unsa di ay? Kamo na di ay? Magkaon sa di ay kag salin? Unsay salin? Salon bitaw na nako. Kuya wag di ay ni magtirada ag taon. Angay kang moingon og salin kung ikaw nakigbuwag niya, pero ikaw mo'y gibuwagan. Abi na magbuwag ko ni sultihis tinuod. Resulta na nis imong kabatig batasan, nga sa imong uyab, giluwa ka na. Oh, ay, tay, sorry. Mikalit man ko kag duol go do nya. Milihay man ning kanahan. Unsay kanahan? Sabay na itabo ninyo. Musugol na di ka na ko, ha? Pagkagay!
day, mulihan ko din siya tayo, oy! Ikaw nagpamasag ano, nagpamasag ka! Galagot pa ko! Ha? Huy, babay! Tanaong tagdi ka ba mauwawan, ha? Makikistorya ko sa inyong manager. Og akong sultihan sa tanan nga dili ikaw mo ini-take og examinasyon kung dili ako. Ha? Tanaong tagdili ka ba mauwawan? Unsa? Mao na akong problema ron sa akong kaluha, wa na may maayong buot. Ug kunya gihadlok ako niya nga iya kong i-booking dito sa among kompanya. Nahadlok ko kay basig matangtang ko sa akong gitrabahoan ug mauwawan pa. Unsa akong buhaton uy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ami. Welcome to the show! Salamat kayo, Lord. Thank you kayo sa tanan, Lord. Mary, salamat sa mga pagampo. Ate Pres, arita sa ato, Sinder? Oh, ato Kisay Sinder. Sinder na to, diha ko yung gili. Si Ami. Si Day Ami. Oh, May problema yung kaluha si Amy. si Amy o Ami, kaluha ni sila, Ate Ami. Pres. Okay, nya. papag-apply yung trabaho, si Amy manggoy ni take... Si Amy. Si Amy manggoy ni Amy. take og exam para ni Amy. Mao may Bright, bright, bright. no? Oo. Muna nga, kada naigastuhan, mamaray ko kwarta si Amy. Amy. Nya, katong... Sige pangayo. Oo. Mao ni istorya, Ate Pres, Bright versus Buutan. Oh, no? Oo, Oh. unya. Kaya kani si Amy, Salvation mo siya. Murag Bright, lain mo. pero batik Bright, batasan. batik-batasan. Si Ami, Bisan og video, Dili dili kay tayo. kabao, pero buutan. buutan. Pero nahadlok lagi siya, kay sulti ko no taon siya, bam, sa iya ko no manager. Nga, O, tungkol Kaya- kay, tungkol kay ang boyfriend lagi, nibalhin man dito niya. Ang boyfriend siyang kaluha, si Dexter. Oh. Pero, inaana ate pres, insultuhon na siya sa manager. Insultuhon na Oh. siya. Nganong inaana man ka, abi ikaw may kuan. Nya, ang amo na, kanay si Ami, buutan man eh. Nakakusto Mao, man mao. yan eh. Dili mausa Dili. kung maayo ang Di sa iyang kutsaon. record sa iyang Oh, trabaho. basta wala na magguba imong Oo. record me. Ay kadlo ka dami kay Tinuod ikaw ba? man may nakita man sa dila nga kabaho ka. Kayo di pa kay bawo gipabawa na ka. Pero, ino ni Ami nga, manguang ka na ako, ikaw binanghagad. Oh. Ikaw binanghagad nga, ikay mo take. Take og exam. O Ay, exam, ako may pride pa. Mao na, Ay kadlo ko na me. Ayo jud kadlo kay murag kasabaan pa ni siya sa imo. Kana aron di na masigig ang ayo nimo kay magsalig niya na. Ang- Mana ayo pa dahani ang iyang batasan. Oh, inaana me. Ug moingon ang si Amy nga moadto ko sa iyong manager. Manager. O sige. Sige, ato. oo. Unya ikay trabaho, tanaw na to gustuhan pa ka sa among manager. Ang ako natingad-an, nganong mang kining dili man ni take og exam mo ni surog trabaho, nganong dili man kato si ni take og Angan exam. man ni Ambi. Iya lang, angan ni Ami may iyang gida. Di Oh. natuo sa tungkuan nga si Ami. Gyud kay pareho silang na. Kung punta na ba, nganong dili man sa mo ni sud? Kasi sud. Kato ni take og exam. Di ya lagi kuan nga siya lay. Siya ray mo. Kuan, ako lay mo take. Pero Pa. kani lang exam kanang dili dili Written? personal. Oh, murag no di- kana oh. murag bidalang Online? online unya fill upan lang unsa kagya. Daga, amo dito ta pa ambit para ambit doon na pa. sila guide. Kung ari ka sa Leviticus 19 verse 17, Oh. kung may kasilo kamo sa inyong isig katao prang kahisya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. No na, dako kay na sa iya ha eh. Abi giilisan gibuhagan siya siyang uyab, nya si Ami may gipanguyaban siyang uyab. Oo. Iya nang bunggoon yang kaluha sa iyo bang na imo ha ime. Ayo ana day kay inyuha sa inyuha ra ba ng pamilya day. Ang ako pananglitan ug moadto si Amy? si Amy dito nga, sir, ako'y nag-take og exam aning ako isun nga trabaho dili siya. Ang ako lang ug masuko ang kumpanya ug papawaon siya. Ah, di may tabo. Dire. Di may tabo og si Ami og nagustuhan na sa manager nga maayo man imong performance, maayo ang trabaho. Dili Puli diri atong tanawon Dili yung na performance. maunsa, oy, dili na maunsa. Dili gyud. Para nako, di gyud ka maunsa na me. Unya sa lang Kung tarong lang sa imong manager. Kung tarong lang ang gipangita sa imong manager, ang tarong nga trabaho. Kay kana si Imi kadiyo tra kay na usak si Manar na. Kanang kinaiya na yang inana ati. sa laing bahin ato ta sa iyang kasing-kasing. Kaya Oh. katong lalaki nga nibalhin sa iya nag-uol siya Oh. kay mo man hinung nga giaway sa siyang kaluha. Mangutara ta Priscilla kung sa iyang bation isip babae o sa iyang ikasulti nga ang lalaki ni takli ni biya manggod ni balhin niya usa man siyang nabalakan.
Kung igsuon mi, panalitan. Oh, kaluha man to maldita. Uya man to maldita. Nga nibuwag man ang laki kay maldita tuan niya ni balhin ni. Pero kung sa tinud-an na lang, bam, panalitan, ako igsuon na nagbuwag yung Sa dili ko eh. Di ko konsulti. Dili ko masugot. Oh. Kanang gikan sa kong igsuon. Okay lang. Ay, tao. nakubag ka ng ang iyong kong pasabot at pres nga musulti ka sa katong gitrabahoan. Ako di ko musulti. Igsuon ta. Oo. Ang Dili, blood sa- stick ang to sa- the water ba? Sa kasing-kasing may akong ipasabot sa iya kay. Parehas man silang niya, babae. Mo ana lagi siya nga di ko Dili. sugot oy salin Sa sa ato, ko igsuon. sa ato, Mari ka nako. sa ato to pabawagan na to niya ang laki. Oo, di, bahala ka. Ayo duwa ta. Bahala ka unsa. Depende rin ninyo, Ako ha, sa akong kaugalingon, dili ko. Ikaw, di Uya uyab. ka ba? O panalitan ba? Dili kay ko katugkad kay kami mga bayot lahi man may pagbati. Sa kung to di Dili. ka oy. Ah, Di gwapo kayo. Alan, Dili ba dili ko Tambak na pa na. dili ko katugkad sa bation nan pre sila kay puro man sila babae. Og ingon ako nga bayot ko kanang na ang mga ingon namo no napagyon talaga Saan sa ako nang bayot ko kay tambak mo na. Di, tagaan talaga kang sample ko liat, pero sila, gili, namisita ang laki dito sa mong silingan. Ah. Wa man nakasakay, ka one night truck. Ang si Pong sa yung uyab nga babae, ayaw kayo doon ang kurto ha, kamangon ka ni Papa. Yan na. Asa mo tambak na? Dili, kaungot pa sa puta, mga ingon na mo, way pili. Puriyalas maigo, ha? Ako lang yung ulit sa Inoon na, uy. kabalingon. Way pili ka ron. Oh, Way di pili. kilahin Mo mo. na siyang, mo na siya dong. Ngano siya? Dila na oy. Dili kay ang sa amo god, kani sa amo. mantika, dong. Di kay sa amo god matawag. Gwardiya pala na- Di kay sa amo god umingon ta paghisgot ta ng mga lawas non ato lang English. Tawgon man guna siya og sa English na term. Tawgon ko na siya abnormal sex or fantasy sex. Munang dili kay siya matugkad. Lahi gyud sa pure nga babae. Oh, ano siya makagsinyas ni Per? Unsa man? Oh, ano na? Sa katambak ni mo na niya. Ang ako yung katambag ano niya nga katong gingon natin Priscilla dili mo sugot ngayon dawaton ko muuyab siyang kaluha. So timbang-timbangan na inday. Apan partis trabaho katong gingon ninyong gulyat. Ah, ay Oo. hadlok. Ayo kadlok. Ang Ay, kanang hadlok. kasing-kasing ikaw lay tugkad ana day ha kadili kay tukad-tukad kay murag laom. Laom na, no? Muburo man ning ako. Na, Oh, muburo. wala tungkad pero nahurot. Buengon ka dati Priscilla maglisod siyang dawat kay puro sila babae kaning amo sayon naman. Ay dadalo ni mong motor okay na. Salamat mo na ganyan talaman nun. Kaya ko ang paso, tihon.